Hi guys, good evening. Thank you sa ako mga new subscribers. Salamat kayo sa mga positibong komento ninyo dito sa akong channel. Na-appreciate na ako tanan guys. So how are you? So magsugod na sabta guys. Aduna na sab ko'y usa ka balak nga nag-ulungan imahinasyon. Sa oras sa kagabi, ikaw ang kanunay kong gihandom. Ang mga tamis mong pahiyo na sa akong hunang-huna, kitang duha naglulambiyong. Unta ingon ana usab ang imong imahinasyon. Sa panahon sa kagabion nga kitang duha nagmalipay. Hataas pa ang panahon nga kita magkauban. Kay kining atong relasyon, daghan ang dili uyon, pero bahala na si bathala nga mapatigayon. Ang importante, kitang duha nagmalipay. Kuyog ka nako kay dalon ta ka sa paraiso. Kung diin dito nato tukuron ang duhan nato kaguma nga walay makababag ni bisan kinsa. Kay kining gugma nga tiunay, kusog kini mo lahutay, ilabi na og ana ata ibabaw sa lantay. Kalimti ang imong pait nga mga kagahapon ug atong bangon nato ang karon. Magtukod kitag kaugalingong pamilya ug atong ipakita nila nga kaya natong barugan ang sayop natong desisyon ug himuong maanindot nga sugilanon. Ug sakalit ako nakamot mo nga kining tanan natong desisyon usa lamang di ay kaimahinasyon. Kay walay ikaw ug walay ako sa karon nga henerasyon. Sorry guys, bye-bye guys, that's all. Usa lamang kaimahinasyon guys. Thank you. Please like, subscribe, and share. Bye guys.